fresh green fields you led my steps in days gone by. You gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace. Your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Shelter me, the way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. In days to come and realize your faithfulness has led me home. Within your house I'll find my peace, trusting that in your mercy you have sheltered me. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only shelter me. All will be well if only you will shelter me. Mass intentions offered July 26, 2020, Sunday, 6:00 p.m. online Holy Mass. Petitions. For the complete physical and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Father Leonard Macmanus, Jacinta Patalinghug, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Perlan, Jose Emmanuel Guatelara, Trinidad Dacuba, Walter Dejos, Frances, Cynthia, Jose Protasio Lee Gaco, Arnold Piner, Angeli Bano, Val de Vera, Willie Ligayo, Cale Balanga Family Tree, Alex de la Calzada,
Vicky Josefina Acero, and Elvira Relion. Speedy healing of all COVID-19 positive, especially Simeon Pizarra and Luis Taperu and Susan de Guzman. For the successful operation of Jacinta Patalinghug and Walter Dejos. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba. For the good health, guidance, safety, and protection of Enriquez family, children, grandchildren, in-laws, Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jesus, Juanito, Eduardo, Glenn, Basilisa, Placido, Adolfo, Julius, Dennis, Ana Leonila, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Bernardus, Denise Lionel, Kabilan family, Sundang Cabanos and family, Kenneth Flash, Tricia Cheriz, Keisha Francesca, Meldwin Cesar, Shai, Claire Shizar, Cheska, Colleen, Tristan, Alexine, Daryl, Zozo, MM, Roel, Violi, Amor, Cheska, Antonio, Richel, the clan of Juvenal and Carmen Osorio, Renildo Bocado Jr., Kevin Hermoso, Marlene Tampos, Jerry Borja, Mr. and Mrs. Charles and Anivi Redillas and family, Aliego and Martorillas families. For Clive Philip to avail the E&E Charitable Foundation Scholarship. For the good intentions of Maria Divina and Drina. For safe pregnancy and delivery of the baby of Tristan Alexine Sabeliano. For the safety of the people of La Carlota City. Good health of all the members of the family, healthy, successful, and safe pregnancy and delivery of Consolacion Inclinos baby. Long life, peace in the home, unity within the family, complete eradication of all diseases, especially COVID-19. For the people who are still working and the frontliners, may they be protected and blessed. For good relationship and marriage, good employment and protection of Eugene Inclino and family. Thanksgiving for all the blessings received by the families of Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Rowella del Campo, Marlo Castro Rowella, Castro clan, Tesing family, Messina family, Enriquez family, Christine and Abet, Chito and Grace Galang, Danilo, Consuelo, Bacusmo and family, Rebecca Hontillo and family, Jason, Vera Co and family, Ortiz family, Laurente family, Aldwin, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and family, Nikki, MM Tuazon and family, Araceli Tejano, Inclino family, Mila Baruel and family, Aliego and Martorillas family, Divina Bocado and family, Mr. and Mrs. Butch Rowaya and family, Devora Rowaya, Leonardo and family, Reich Hermoso, Mrs. Anesita Baruch and family, Mr. and Mrs. Charles and Anivi Redillas and family, Ricky and Daryl Rayoso and family. Birthday of Dalen, Pacanya Gloria, Clarema Tabar Figuracion, Rostom Rowella, Marciana Rowella, and Gabe Del Rosario. For the eternal repose of the following souls, Ernesto Fabrega Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reynaldo, Ferry, Alex, Alfreda, Perpetua, Leonardo Sr., Mauro, Manuela, Shelani, Jorge Sr. and Jr., Nanita, Edmundo, Clara, Silveria, Romolito, Remo, Victory, Fernando, Eloterio, Vedasco, Candido, Lydia, Eugene, Jesus, Elizabeth, Jimmy, Remy, Lee, Fang, Cristituta, Betis, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, Ana Corita, Ronaldo Manoriña, Zenaida, Candelaria, Daniel, Eva, Rolando Sr., Maria, Faustino, Crisanta, Pedro, Nicolasa, Carlos, Emiliano Jr., Rolando Jr., Raymunda, Elisa Pablo, Agnes Nieves, Manuel Ponce, Praxedes Ponce, Candido, Ana, Consorcia, Victoriano, Hugo, Crescente, Josefina, Antonino, Placido, Radora, Bandilla Cometa, Hospicio Bacos Jr., Erlinda Alvarez, Attorney Paterno Belsiña Jr., Ruben, Antonieta, Achanora, Elmer, Bob, Gilbert, Lydia,
Benjamin Sr., Cesar, Loreto, Elita, Ronald, Ricardo, Lita, Angeles, Felipe Sr. and Jr., Eliutena, Emerciano, Florendo, Fedireto, Jovita, Pilar, Bernardo, Azucena, Gloria, Edward, Eva, Delia Mingo, Danilo Tangpus, Hermano Mingo, Florencia Cabatingan, Weda, Nif, Elena Oping, Victor, Berting, Gorio, Enis, Jesus, Florencia, Merto, Rita, La Lucha, Inigo Sr., Angeline, Bart, Virgie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Paulina, Demetrio, Bernardo, Bernardita, Isabel, Josefa, Ignacio, Amparo, Flor de Liza, Victoriano, Victorioso, Zotico, Hena, Ray, Luisa, Elpidio, Charing, Ronilo Arias, Guillermo Cabiso, Lawrence Neil Arias, Corazon Calvo, Ramon Enriquez, Daniel Uy, Cristitita Uy, Edilberto Uy, Bernardita Isabel, Bernardo Manuel Hermenihilda Fructosa, Marcelo, Maxima Cleto, Antonio Gerardo, Maria Herminia Arlindo Sr., Susana Porferia Edgardo Tomas, Carmen Natividad, Manuel Adela Perez, Benjamin Jose Bernadette Angela Leting, Ramon Sr., Monching Gigi Segundo, Veronica Jesus Sr., Isidra Virginia, Gina Gloria Flor de Liza, Efren Rolando, Julieta and Ismael Santiago Eugenio Segundo, Veronica Virginia, Jean Pete, Espiritu Boyce, Esther William, Judy, Rudy Vicente Caridad, Maria Gavino Sr., Vicario Gavino Jr., Nanding Lourdes, Arturo Sr., Marcelina Sebastian, Anatalio Anastasio, Pastor Dolores Herminio, Cesar Julita, Ben, Lilia, Mario, Michael, Beatriz, Bibi, Clem, Andres, Fausto, Anselma, Gerardo, Romeo, Braulio, Rosita, Pasencia, Felipe Sr., Florante, Joy, Jesus, Gina, Saturnina, Rodel Cesar Sr., Manuel Praxedes, Candido, Ana, Consorcia, Victorino, Roberto Sr., Josefina Agristina, Agustin, Romulo, Francisco, Maria Lourdes Ordoña, Justiniano Abadia, Josephus Peregrino, Emmy, Dioscoro Soledad, Basilia Honorio, Eutiquio, Rina, Bienvenida, Antonio Kakilala, Carlos Gadian Gabuya, Manolo Cabanting, Maria Yolanda Paez, Concepcion Manuriña, Annie Lily, Mary Dawn, Elsa de Moral, Nemesio Manuel Jefferson Junaide, Melesio Wilson Primitivo, Ramil, Ray Evangelino, Andrew Consolacion Webster, Inocentes Victor Manuel Nathaniel Sr., Araceli Glenn Socrates, Clyde Sulpicio Sr., Eutiquio Rosalita, Dennis Padilla, Cyrus Alexis, Joel Luzvilla, Nicholas Amalia, Raymond Juanito Jr., Paulino Leticia Ashley Judith Rustico Eugenio Jr. and Sr., Maria Fe Rosalina Narcisa Jose Meli, Maria Rosario Catalino Filomeno Gregorio Magdalena Sosera Ul Nenita Orlando Alejandra Jesus Dax Francisca Maria Corazon Praxedes Julian Paz Emilio Alipio Jesus Gloria Joseph Inez Hereno Sidney Brigida Antonio Sr., Marge Imez Epifania Hostina Sagundina Emilio Antonio Sr. and Jr., Venancio Sr., Enriqueto Lucia Leon Jose Renaldo Rosing Felix Robencio Dening Albert Opelia Eduardo Luis Afey Ani Leno Cecilio Radaza Sr., Alice Pegalan Iluminado Elisa Reynaldo Candida Carmenita Pat Divino Lauro Mayet Sabiona Feli Cora Dumoran Felicitas Alex Flor Placebe Juninho Jurel Angel Felicitas Mariano Cue Dr. Ramon Arsenas Judge Lee Lucio Bong Tan Jr. Disease Wilmusa Guards and Clients Pat Belsiña Imelda Agcon Vicente Villacarlos Maria Edna Castro Alex Atanoza Murakami Virgilio Niñal Jesus de los Reyes Edgar Emilio Cirilo Modesta Manuel Nathaniel Sr., Consolacion Laila Marta Araceli Josephine Catalina Suelo Andres Ariana Norwin Betonio Rufino Raimunda Ireneo Sr. and Jr., Noemi Renildo Sr., Elsie Elpidio Maria Victoria Timoteo Alfredo Rufino Raimunda Ireneo Sr. and Jr., Hani Lee Hospicio
Marcelo Dolores Amado Ricardo Demetrio Genoveva Pascual Michael Rafael Pantaleon Serelina Marinette Leonardo Mamerto Segundino Sr. and Jr., Lucia Eulalia Cirilo Sr. and Jr., Willie Alexander Feliciano Patrick Adolfo Tansyong Cristina Pablo Guillermo Valentina Alan Juaning Lelang Feliciano Pantorilla Juanita Perez, Ricardo Ramirez, Erlindo Almodiel, Melicio Lourdes Purificacion, Jovelia Ava Yap Manolita, Briz Juana Nacorda, Rodolfo Lorenzo, Catalino Villaber, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Baldomero Nadal Sr., Antonio Ayala, Jose and Esperanza Destua, Jesse Pacardo, Constancio Abapo, Joselito and Eden Lim, Magdalena Ofelia Isabel Judith, Benjamin Romulo Benedicta Florencia Doroteo, Enita Ismael Epifania Bas, Teresita Tampos Humauas, Rosalio Conanan, Rosotera Migalien, Teresito Yap, Ramiro Madarang Sr., Erlinda Madarang, Feliciano Paulina Feliza Arsenio, Julian Osmundo Candida Isidro Lolita Tining, Carlos Maricar Felipe Mamerto Melody, Mary Ann, Marilu, Mary Grace, Alan, Danny, Israel Montilla, Andrea and Celestino de Gracia, Antonio Lopez, Pete Jefflin de Gracia, John Earl and Percy San Juan, Capistrano Apolinario Sr., Felisa Boyet Satusciano, Democrito Maxima Fidela, Enrico Matias Rustica Tomas Isaac, Rafael Ramona Rufo Amado Apollonia Apolinar Rosalia Chofilo Liberato Trinidad Patricia Herminia Aunami Maribel Alnet Jessie Luz Piminda Isaac Lordeliza Ramona Hill Luz Jacinta Aurora Hilario Amoin, the unborn angel in heaven of Bualat family, all unborn babies. First day novena of Erlindo Almodiel, 9th day novena of Alice Pegalan, 6th day novena of Jonicio Mendoza, 3rd day novena of Jared Rins and Toma, 40 days of Erlinda Alvarez, death anniversary of Lilibeth Apas and Presentacion Hubelag, 1st day novena of Crisanto and Ricuso, all souls in purgatory, the forgotten souls, those who died of COVID-19, and souls of departed loved ones. For Father Andy Satura's intention, 6 o'clock p.m., online Holy Mass, July 26, 2020, Sunday. Thanksgiving for the birthday of Captain Reynaldo Alvarez, July 24, Flordelisa Alvarez and Ami Alvarez, July 29. For the special intentions of Manuel Dagasdas, Alvarez family, and quick recovery for the sick family members. For the 22nd wedding anniversary of Rodrigo and Elvie Artiaga. For the good health of Rhoda Pardenilia Calon of USA and her children, Margot, Mayel, Jimbo, Madon, and Mabo. Febos Duazo and family in USA and Pisa. Kabatingan family in Las Vegas, USA, Mirabel, Lara, and Lan. Pardenilia, Murillo, Encarnacion, and Masong families in USA. Abu, Arnoco, Busgano, and Dagatan families of Labangon and Canada. Susa, Vendor, and family, especially for Welsha. Alma and Pasito Magbutay and family of Tres de Abril. UV High School alumni batch 77. Juventus Group of Buhisan. Thanksgiving for the graces received by Satura and Stacy family of England and Labangon. Abrao family of Hagna, Bohol, and Pardo. Candado family of Kalidngan, Karkar. Alan Delantar and family of Pasil. Maryville subdivision residents of Talamban. Eric and Carmel de la Serna of Sitio Andang. Ilanan family, especially in Dai, Jack and Nancy, Jade and Carms, George and Dodong of Kamanchili and Mangkao, Labangon. Juvenile U and family of Fatima Salvador Street and Dubai. Roy Lura and family, Salurio family, M. Nasen family, Tanke family, and Monghet family of Dubai. The families of Austria, Trinidad, Sariñana, Damas, Bronyola, Malikay, Artajo, Gabutin, Estrera, and Tabuada. For the souls of Ramiro Madarang Sr. and Erlinda Madarang and Desiderio Sebelita.
Please all stand. Awitan ta ang Ginoo, tugtugan ta nga atong hari, isang yaw tangi ang hugma, daygon ta ang Ginoo. Magbalantay ang Ginoo, siya ang atong kusog. Gipili kita nga katawhan, halaran ta siya. Awitan ta ang Ginoo, tugtugan ta nga atong hari, isang yaw tangi ang hugma, daygon ta ang Ginoo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab kanimo. Sa atong santos nga misa, ito'y apelo sa atong mga pagampo, ang atong mga personal nga mga intensyon. No? Labidag yun ang pagampo alang sa atong tagsa kapamilya ug sa atong mga panginahanglan. O karon mahimo kitang tako sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan, aron pagpangama alang ka namo, Ginoo, kaluy kami. Kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Atong awiton ang himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan, makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya, tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Dios Cordero,
sa Dios. Ikaw nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nga nagalingkod sa samahan, dawat ang among mga pangamuyo. Himaya sa Dios dito sa langit, himaya sa Dios dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit, himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios, among amahan ug tigpanalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tutuli kami nganha sa kinabughing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo, sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manlingkod. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka gabi ni Ana, samtang didto si Salomon sa Gabaon, mipakita kaniya ang Ginoo, pinaagi sa usa ka damgo ug miingon kaniya, "Pangayo kanako bisag unsa." Ug si Salomon miingon, "O Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad ili sa akong amahan nga si David. Bisan tuod batan-on pa ako kaayo, ug walay hibang kaagan sa pagpangulo. Ug ang imong alagad ania sa taliwala sa katawhan nga imong gipili, usa kadako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa, hatagi ang imong alagad og kaalam, aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan, uban ang katarong. Kay kinsa may makamando niining daghang katawhan. Nahimuot ang Ginoo nga kini ang gipangayo ni Salomon ug giingnan siya sa Dios. Tungod kay kini man ang imong gipangayo, ug wala ka mangayo og taas nga kinabuhi o bahandi o sa kinabuhi sa imong mga kaaway. Hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa kaniadto ni sa umaabot nga panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Ginoo, Ginoo ang imong mga sugo. Nagaingon ako, O Ginoo, nga ang akong bahin mao ang pag-amping sa imong mga pulong. Ang balaod sa imong baba, mas bililhon alang kanako, kaysa sa linibo nga salapi nga bulawan og plata. Tubag, Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. maghupay unta kanako ang imong kaluoy, sumala sa imong saad,
ngadto sa imong mga sulugoon. Padangata kanako ang imong kaluoy, aron mabuhi ako, kayang imong balaod maoy akong kalipay. Tubag. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Kay gihigugma ko ang imong sugo, labaw sa bulawan, bisan unsa katahom. Kay diha sa tanan mong mga kasuguan, nagapadayon ako paglakaw. Kaaway ko ang tanang daotan nga agianan. Tubag. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Katingalahan ang imong mga gimbutan. Busa, ako silang gituman. Ang pagpadayag sa imong mga pulong, nagahatag og kahayag. Nagahatag og salabutan sa tao ngayan. Tubag. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Pagbasa, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Roma. Nasayod kita, nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios, alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya, ug sa iyang mga tinawag, sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya, aron mahisama sa iyang anak. Aron ang iyang anak, mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa, gitawag sa Dios, kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila, kundili, gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Dios, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa Ebanghelyo. Ang Ginoo manakan ninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sa ngalan ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Ug nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo, apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya ug tungod niini milakaw siya, ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan. Ug unya mibalik siya, ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag manindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siya usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan. Ug unya gipalit ang mutya. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Ini kapuno na niini bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manglingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag ug ang mga walay pulos ilang isalibay. Mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel ug lainon nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo ug gitambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo niining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Musa mingon siya, sa ato pa ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingharian sa langit sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o o karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Palihog manlingkod. Sa unas tanan, mayong gabi ka na itong tanan. Pasalamatan natin ito ang Ginoo ha, nga nakatabong taning santos nga misa, bisan online. Importante, nga ito madawat ang grasya gikan sa Diyos pinagi sa itong pagpaningkamot. No? Muna, pasalamatan natin ang Ginoo, tagan natin ang Ginoo, usa ka masipagpakpak. Okay, usara. Mga bungol ning nasa kong kilid. No? So, kumusta na itong tanan? Nga ito mga suki, no? Ito tigsimba, online, kanunay sa atong Eucharistia nga sa ulugan. No? Gitang tanan. Ha? Dilan din sa Pilipinas, sa laing lugar, sa Amerika, Canada, England, no? Europe, Rome, Dubai. Bisan asa nga maabot sa atong pagsibya. Ha? Ambot lang, no, kung kabantay mo, kada usa na to, nagitawag nga atong mga asset sa atong kaugalingon. Kada bang maayo na sa atong kaugalingon, nga atong ikapanghambog. No? Nga mahimo sa gamiton sa uban, haron magkauyon sila nato. Di ba? Nangutana sila, ikaw, Father, unsa may imong asset? Ang akong asset na akong dimple. Akong kandiis. No? Pasilan kanindot. Tamang ipangutana si Father Arvin. Ko, Father Arvin, unsa may imong kanang asset, ako tag-anon, ay imong asset, ay imong face. Nalipay siya. Pero wapa ko mahuman, ang imong face mask. Manang usay na, nagkananay ba, no? Dito isa ka babae, no? Labi na karoon nga, lockdown na. Sus, naro sa balay, sigang kaon, nanambok, Chabader, saan man nila ko kay uban na ba ilang mga asset, ay ilang lawas yun, kay sexy kaayo. Siya nag-uol, kay nanambok na. Chabader, saan na ba nanambok naman ni, nanambok naman ko, masamot ko, adi ka SSD. Kung sa SSD ba, single sense word, sa dili, unsam din ang SSD, sunod sa baboy. Paitang may magdaga, no? Kamaligan ngayon, anak, sa itong kinabuhi ba, no? Mo na ubasan ang ilang asset, ang ilang love life, nga pirmi sila sikit, nayuban na, diyares ilang doon, narasad sa ilang mga tupad, nangutana siya na kung siya pa doon, unsa may tawag anang sim break, kumaw na siya, kanang ang imong ex, nagbalik mo, sim break, no? Paitan si Father, nag-lockdown na rabang gyapon, kumaon na, mo na, manguyab ka, panguyab na lang silingan. Kaya maningon pagkalisod yun no? Kaya mo na sa tag sa kinabuhi, no? Nga mo na lang nga itong pangitaon, no? Yang uban sa naarsad sa ilang tag sa kakaalam, kung bright sila, mauna ang ilang mga asset, no? Panalitan, no? Muadto ka sa restaurant, ma-order ka, waiter, unsa man, tea for two, sa Bisaya pa, tsaa para sa duha. Pero katong balihon, 240, ang sa may bunsabot. Di, 240. Manang pagkalisa dyan ba, no? Maminaw lagi, no? Masaya ka sa pangutana na saan. Unsa may tawag, no? Sa punuan sa kahoy nga dili bakatkat. Nagyay, katong punuan nga natumba. Kanyang pagkalisa, no? Gainahan, gibutana yang anak, no? Nangutana yang anak niya, sama, unsay binisay sa hot, sa init, sa dog, sa iro, sa may binisay sa hotdog, sa chorizo. Kaya manigag pagkalisod Ginoo tinuod, no? Mo na nga pastilan sa itong ginabuhin, anig, no? Mao na, pangutana, kung ang imong asset, makapalangit ba nimo? Kaya kung ang imong asset, makapalangit nimo, mo na nagitawag na itong real treasure, ha? Magunsa man ang atong physical asset, no? Kung kinidili makahatod na ito ngadto sa gingarian. Kaya nasayo na batang, ang kamatayon sa tao, di yun na ito matagaan, ha? Muna kung nahimo ba kitang andam, ha? Kaya karon grabe, makugang na lang ta, kaya daghan kaya ka nangamatay tungod sa COVID. Di lang sa COVID, ha? Dagay sa katao, nagsandigra sa poste, di kalit lang kamatay. Nga naman, kaya naanday live wire sa iyang luyo. Muna kung mamatay, makugang to. Uy, brother, namatay ba kung Pedro? Siya, nagkita pag ini ganina. Siya, butong namatay, kaya nakakita ni mo. Dahil sa katao, ninaog lang sa hagdanan, namatay. Nga naman, kaya ang hagdanan, kaya ginaugan, hagdanan mas aeroplanong galupad. Mo na pagkalisod, no? Mo na inanis ko, margilan, magbantay kita. No? Mo na nga sa itong Ebanghelyo, gipakita diri kon unsa ang example sa real treasure. Nga sa katao, nakakaplag siya bahandi diha sa usa ka uma by chance, ha?
Mo to iya nakitaan, iyang gilubong ubalik kay gusto niya nga iyang paliton ang maong bahandi. Ug iyang gibaligya ang tanan niyang kabtangan. No? May compare sa ninato sa real treasure nga mao ang langit. No? Nga usahay, nay mahigayon nga makaplagan nato ang atong treasure nga wa lang natutuyo kana tungod sa grasya sa Dios. Wow! Kamo mga managtiayon, inyo bang na-recall diin mo nagkita sa inyong mga bana? Sa inyong mga treasure, sa inyong pamilya? Dahil sa kababay, nagkita siya sa iyang bana, diara sa bus. Kaya nanakay man sila, gatindog ra sila. Nikalit nito ng break, wala, nakagako sa babae, wala buhiihan. So nagkadayon sila. Ang usad sa iyang bana, iyang suki, suki sa utang. Turko ba? Turko. Di naman siya kabayad, yan na lang ipakaslan. Pagkabait. Pero naiuba nakakita sa Ginoo. Gumikan sa mga seminar, Life in the Spirit seminar, naduol sila sa Ginoo. Kung mao na ilang real treasure. So na ang real treasure, kinanglang yun doon na sa sakripisyo aron ato siya makaplagan. Kaya ang langit, nila na ito makaputoy sa sayon nga paagi. Kinanglang doon na sa sakripisyo pag-antos. Karon asa may mas grabe. Kanang iro nga nag-aw-aw o kanang asawa nga nagyaw-yaw. Unsa may diferensya sa duha, ang iro nga mag-aw-aw iningsul sa balay mohonong. Pero ang asawa nga nagyaw-yaw iningsulong sa balay mootong. Kaya malingon pagkalisod yung tinuod, no? Mao nang inana. Sa ikaduhang bahin, ang treasure makaplagan sa nato sa ato yung kaugalingong pagpaningkamot, Mao na nga sa Ebanghelyo, giingon nga usa ka tawo nga negosyante nangita gyud sa pinakanindot nga mutya. Mo to iyang ibaligya ang tanan niyang kaptangan ug iyang gipalit ang maong mutya nga iyang nakitaan. Sabot ang pagpaningkamot nakita gyud mo'y mangita sa gingharian sa langit. Kita'y mangita paagi nga kita mahal langit, no? Para sa pag-eskwela, kung di ka magtinarong, di ka maningkamot, dili yun mo makabot ang kalampusan. Kaya nga ito mga choir, akong pangutanon ko, mga bright ba? Unsa may tawag sa nasod o country nga naay kano, Amerika. Kung naay kana, Canada. Maring pagkalisod, no? Unsa man ang lugar nga daghang gatas? Alaska. Unsa man ang lugar nga daghang corned beef? Argentina. Pagkalisod, no? Unsa man ang country na puro guwapa? Uganda. Unsa man ang country nga puro tiguang? Laos. Maring pagkalisod ba, no? Unsa man ang country nga pirmi nagdali? Russia. Ang country nga gusto kayo mamili, Pilipinas. Kaya maliging nanay ba, no? Grabe, no? Mao na kung pangitao lang yun na to ang tinuod nga treasure, may tabog yun ang gingon sa ato Ebanghelyo na at the end of the world, bahinon kita. Nga ang mga sama sa isda nga nakuha, ang mayong isda ibutang sa bukag. Ang dili maayo, ilabay. Wow, kanindot, no? Doon na giday good and bad nga atong pilian. Dahil sa katao, nagpa-opera sa iyang tiil, no? Pag kuman sa operasyon, isa, Dok, kumusta? Ingon ang doktor, good news o bad news? Unsa may good news, Dok? Ang imong tiil nga dautan, akong napaayo. Wow! Unsa may bad news, Dok? Ang imong maayong tiil, mao akong naputol. Maita. Pero manigingon sa Ginoo, Ay importante nga nindot yun. Mao na nga sa itong unang pagbasa, mao ni gipangayo ni Solomon. Nangayo siya gasa sa Ginoo. O nanguntanan Ginoo, unsa may imong gusto? Kabaw mong isang iyang ipangayo. Ang iyang ipangayo ang tawag na itong understanding heart. Wa siya mangayong bahandi. Wa siya mangayong long life. Wa siya mangayong kadaugan batok sa iyang kontra, kundi ang kaalam nga makasabot sa panginahanglan sa atong isikataw. Mo na gipangayo sa Ginoo nga usa ka bahandi nga atong mahuptan. Labi na nung panahon nga naata sa COVID, no, pandemic, usa ka kasing-kasing usa ka una nga mantigo mo sabot, no. Mo na nga magpatuo, mo istar sa balay karon sa mga prisuhan, no, lahi na kay kaniadto mangutana mga piniriso siya bay unsa imong kaso? Siya robbery, imo siya rape, imo homicide. Mao na sa una, pero karon ang mga priso nga bag-o mangutana,
Bay, unsay imong kaso, nadakpan ko Scorpio. Ikaw, unsay imong kaso, nadakpan ko kay YQ Pass. Ikaw, nganong nagsulod makadiri, sa nadakpan ko. Kaya nga naman, wag ko magsulod og face mask. Ano? Mao na ang kinalan, ato yung understanding heart. No? Ikaduha, importante ang maayong relasyon ha? Sa atong kadausan. No? Dili lamang ang material nga butang ang real treasure. Ha? Naitulo ka man nagsuon. Nakakita sila og treasure. Ang magsuon tawag ko lang na to grosmi, motya og lidili. Nangutana ang katong sa kagamhanan nga genie. Sa unsa man inyong pangayoon? Ingay usa, gusto ko nga makaadto og Amerika, nya daghan ko kwarta. Jang! Wag tang siya abuti sa Amerika. Nya ikaw, siya gusto ko nga matos Canada, nya napid ako kay balay. Jang! Wag tang. Ay katulog ipangutana ikaw day, unsa may imong gusto? Gusto na ko nga mabalik silang duha. Nga naman mingawon ko nila. Ano? Subot-subot grabe no. Nagpatigbabaw ang iyang emotional longing for each other. So mo na nakanindot ha. Ato unaw-naon ha. Nasa itong kinabuhi kung mga matay ta, di na ito madala ang mga material nga mga butang nga gitawag na itong treasure. Mamatay ka, ipadabag mo na imong kwarta, ipadabag mo na imong cellphone, ipadabag mo na imong mga alahas, ipadabag mo na imong mga auto, dili. Kay bahinon manas na habilin. Dili, no? Kaya nga itong madamor ng atong mga maayong kinaiyang atong gihalat sa Ginoo. Atong timanan, kung mga matay ta, makalimtan ang atong hitsura. Unsay may dumduman sa tao, ang atong mga maayong binuhatan. Kay mo na ang real treasure na magkahatag ka na to ug luna dito sa gingharian sa Dios. Nya mo nito ingampo sa itong misa karon ha. Ngunta magpabili nitang mo hupot sa atong mga maayong bahandi, tinuod nga bahandi nga may magapaangko nato sa langit, kay kini may manghatag ka na to tinuod nga kalipay, dili lang karon bisan og madamlag sa itong tagsa-tagsa kinabuhi. Yaman ito, yan po sa itong misa karon ha, ginotang ato kining matuman, aron sa ingon magpabilin kita, nga naasap sa kasing-kasing sa Dios. Amen. Amen. Palihog manindog. Karon atong iampo ang nagatuo ako. Kitan tanan? Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga mailawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugod ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa anak. Dungan sa Amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Makaigsuon, magampo kita sa langitong Amahan, nga kitang duyugan, nga sa atong kinabuhi atong magkabot, ang matuod nga bahandi, diha sa atong tinguha, nga pinagi sa atong sakripisyo, ato kining mahalad, ug ato kining maangkon. Busa sa matag pagampo, kita moingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami.
Alang sa atong Santo Papa ug sa kaobispuhan, nga magmalahutayon diha sa ilang pagbudlay, alang sa pag-abot sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangulo sa kanasuran, nga masulbad na ang pag-anto sa kawadon, sa kagutom, ug sa walay kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga kalag sa mga matuuhong mihalin na, nga maila na ang kabanhawan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. O Diyos nga magagahom, dunggang among mga pagampo o dugang nga nagkulang sa among pagtuo. Pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Mga igsoon pagampo kamo aron ang ako ginyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawato nung ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kini mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon.
Pinagi sa iyang pagkayab, balikan nimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Umusa ang mga anghel sa kalangitan, nagadaig sa imong himaya, ug nagduyog sa tanan mong mga santos, diha sa ilang walay hunong nga awit sa pagdaig. Palihog manluhod. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon nikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos sa panihapon, nikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Muhatag kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Matagkauna mo ining ug mataginom gikan sa kalis, nagmantala kami Ginoo sa imong kamatayon, hangtod ikaw mo Araw paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga matubang o malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among arsobispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabughing tunhay. Uban ni Maria, ang ina nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles,
o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila among ikaw nga daygon, ug among ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag ana kanimo makagagahom nga mahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Palihog manindog. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Magpasaylo kami sa among mga sala, maingon nga pangapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalik kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. kay imo man ang gingharian, ug ang kahog ug ang himaya hangtod sa kahangturan. O Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Kordero sa Diyos, na nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
sala sa kalibutan, kaluigin kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, at agi kami sa kalinaw. Palihog manluhod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. An act of spiritual communion altogether. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Way sama ang gugma sa Dios alang kanimo, kinabuhi giulang aron ka maluwas, kalapasan kadautan sa tawo gipapas, pasaylo gugma gihatag sa Dios. Dool kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Dios pamatian, kanunay maghari siya. Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, dawatang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Kini ang magipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. All together.
God our Our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition and our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Ang Ginoo manaw kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na misa lakat kamo sa gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ikaw